Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Naiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea, dito sa yuta sa mga herisanhon. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, gisugat siya usa ka tawo nga gikan sa sementeryo. Kining tawhana giyawaan og nagpuyo sa sementeryo ug wala nay makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghan ang higayon nga gigapos ang iyang tiil og kamot, apan iya lamang gipamugto ang mga kadina o gilugti ang mga pusas, ug walay tawo nga makapugong kaniya. Adlaw gabi nagsuroy-suroy siya sa mga lubnganan, ug mulatas sa mga bungtod nga magsigig-singgit og samad sa maraniya ang iyang lawas sa mga bato. Dito pa siya sa layo sa iyang pagkakita kang Hesus, busa midagan siya ngadto kaniya og miluhod sa iyang atubangan og unya misinggit. Hesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios, naghangyo ako kanimo, ayaw intawon ako og sakita. Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Hesus, espiritu nga dautan guwa ni ining tawhana. Busa nangutana sa Hesus kaniya, kinsa may imong ngalan? Siya mitubag, Panon, tungod kay daghan kami. Ug nagsigi siya hangyo kang Hesus nga dili papahawaon ang mga daotang espiritu niadtong dapita. Niadtong higayon na may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib sa bakilid. Mihangyo ang mga daotang espiritu kang Hesus, padtua kami ni ana mga baboy ug pasudla kami kanila. Ug iyang gitugutan sila, migula sa tawo ang mga daotang espiritu ug misulod sa mga baboy. Ug ang tibuok panon sa mga baboy nga mga 2,000 mihaguros pagdulhog sa nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy na nagan ug ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga mulupyo sa lungsod ug sa kaumahan. Una na ngadto ang mga tao aron pagsusi sa nahitabo, miduol sila kang Hesus ug dito nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya og nahibalik na kaniya ang maayong pangisip. Ug nangahadlok silang tanan kadtong nakakita sa nahitabo sa tao nga giyawaan ug sa mga baboy na nugilo niini sa uban. Busag gihangyo nila si Hesus nga mopahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Hesus sa sakayan, ang tawo nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya sa nga nagaingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala mo tugot si Hesus, giingnan hinuon siya, pauli sa imong panimalay ug sulti sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya ka maluluyon kanimo. Busa ang tawo milakaw og miadto sa Decapolis og nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Hesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, maayong adlaw kaninyong tanan. Ikatulong adlaw karon sa Pebrero nining tuig 2025 ug karong adlaw sa piyesta og gipasidunggan nato si San Blas, usa ka martir o usa ka obispo, o nailhan si San Blas sa debosyon nato nga moayo sa mga sakit sa tilaok. Mao karong adlaw sa mga misa sa atong simbahan karon, ang kandila nga giblessingan gahapon sa piyesta sa Candelaria, mao ang kandila nga gipormag X, panalanginan nato ang atong mga tilaok, panalanginan sa pari ang mga tilaok nato karon, dala ang pangamuyo o mga pag-ampon ni San Blas nga malikay kita sa mga balatian sa liog o sa mga tilaok. Ang Ebanghelyo karon gitaytulan giuluhan kinig, The Healing of Gerasene Demoniac. Ngayon sa katawo nga giyawaan, unya gapuyo na lang siya sa sementeryo. Unya kusgan tungod sa gahom sa mga yawa nga daghang kaayo. Ang istorya dinhi gipamugto ang iyang mga pusas, ang mga kadena, unya bisan pa og gapuson ang ihang tiil og kamot, iya lamang kining bugtuon og lugtion, apil na ang mga pusas ug way makapugong kaniya tungod kay ang lihok sa iyang kinabuhi, ang gahom na sa mga daotang espiritu. Duha ka punto at ang pamalandungan sa Ebanghelyo karon mga igsuon. Primero, kining tawo nga dito nagapuyo sa sementeryo. Sa paggawas ni Hesus sa sakayan, gisugat siya sa katawo nga gikan sa sementeryo o kining tawhana giyawaan og nagpuyo sa sementeryo ug wanay makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Ang hulagway ni maong tao pahinumdom kanato nga kining tawhana tungod sa gahom sa yawa tuwa na magpuyo sa sementeryo, buti pasabot nga tuwa na siya sa mga kalibutan sa mga patay. Wanay paglaom, wanay kinabuhi, wanay kalipay, wanay maayo nga
koneksyon o kalambigitan sa iyang community. Nga naman, tuwa naman siya sa sementeryo. Pag-ayo ni Jesus, kabantay mo, hingluhod siya ni Jesus. Unsa ba imong tuyo kanako or kanamo, Jesus, nga taga Nazaret, anak sa labing halangdong Dios. Kabantay mo, gikan sa iyang pagkaputol sa iyang kalambigitan, ngadto gikan sa mga tao, sa iyang komunidad, sa iyang pamilya, pagpahawa ni Jesus sa mga daotang espiritu gikan kaniya, nahibalik ang iyang dignidad isip tao. Na dinhi klaro kaayo, nahibalik ang iyahang naandan nga kinabuhi, maayong panglawas, maayong pangunahuna, maayo nga pagkatao. Ingana ang gahom sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sa atong kinabuhi kon magawngan kita ug maulipon kita sa gahom sa yawa, ug ang gahom sa yawa na magalihok sa itong kinabuhi, number 1, mahimuwag kita sa kalibutan sa mga buhi. Mahibuwag kita sa katilingban ug sa komunidad, pariha aning tao. Muna'y peligro ug ang gahom sa dautan mo'y magapos nato. Tinuod di man sa tanang tao ang sudlan og daotang espiritu, mga espiritong yawanon, pero kung ang mga dautan nga mga espiritu, dautan nga mga influensya, dautan nga kinabuhi mo'y maghari sa tong kinabuhi, o ang gahom ni Satanas mo'y magpasulabi sa tong kinabuhi, mapadihas kita ning tao nga wa na mahisakop sa kalibutan sa mga buhi, batuan na sa kalibutan sa mga patay. O wa na'y tao nga muduol o makigingon-ingon kaniya. Magampo ta sa Ginoo nga sa atong kinabuhi, ang maghari nato ang gahom sa Ginoo, dili ang gahom sa yawa. Kayo gahom sa yawa ang maghari sa tong kinabuhi, ang mahitabo, mabuwag kita sa katilingban. Unya, wa na nato ang kalipay nga gikan sa Dios, ug wa na usab nato ang dignidad nga gihiatag kanato isip iyang anak ug iyahang binuhat. So papahawaon nato ang gahom sa dautan gikan sa atong kinabuhi. Atong ipaanod o ipakuyog sa mga baboy nga nangalumos. Ang baboy sa karaang panahon sa mga Hudiyo, labi na sa libro sa Leviticus, giisip nga hugaw nga mananap o dili angayang kanon. Mao nga ang mga daotang espiritu didto gipasud ni Jesus sa mga baboy hangtod nga kinihing hagoros og nangalumos. Hinaot nga mo nga lumos unta ang mga daotang mga gahom sa dautan nga nasa tong kinabuhi, ato ning ipaanod, ato ning lumsan, atong lumsan ang mga gahom nga dili iya sa Dios, aron pareha sa tao karon nga nauli ang iyang maayong panglawas, maayong pagkatao tungod sa gahom sa Ginoo, nga mo'y may papahawa sa daotang gahom sud sa kasing-kasing sa maong tao. Maningkamot kita nga ang gahom nga maghari sa tong kinabuhi, gahom sa Ginoo, ug di ang gahom sa yawa. Dayon ang Dios ato siyang pasalamatan adlaw-adlaw.